Sandina, manimbata. Magabot ta dito sa simbahan, dapat magpundok tang tanan. Guilty ko sa simbahan taga Domingo di ko moadto pero di pasabot kaniya wa ko nituo pero oras ra og di tibuok Domingo ang gipangayo niya sud sa usa ka semana ug usa ko sa guilty ni anang sitwasyon na iya ra mao nang usahay atong bawion bisag naglain ang panahon ay nasigig daghang rason kay tinuod na sa mutog tapulon bisag unsa ka busy sa semana ang panag-uban sa pamilya sa balay sa Ginoo magpahinumdum nato nga dili kita nag-inusara basta mayo bata di ara ug sa dihang naabot nami nga aksyon na tag kabalaka dili sad balaka nga moasot ta kay dili man ta vampira kundi na balaka ta kay magkiat na sa ning duha pero ilarang kuya ang bahala ani nila bilib ko aning bataa kay taga Domingo gini siya mosimba uban ang yang lulo kung dili iyang lula di ara sakto ra wa pa nagsugod ang misa pero tan-awara ang duha nagsugod na sa dog-ila pero sige ra kay ana magid na ang mga bata ang importante na ami dire na minaw kang pader nga wali nga maoy mo tudlo, mupukaw o mupalig-on sa atong pagtuo. Dili lang puro kinabuhi ang atong palambuon, ang atong espiritu, ato pong abilon. Gawas nga musampit niya, simba sa tapanag sa agaraas na kasimba. Happy Sunday, ang iyong lingkod, Kunz John John, nagbarog.